Ang laing dapit diri sa atong dakbayan ato nagayod nga madungog ang mga huni ug awit nga naghatod sa diwa ug espiritu sa Pasko. Karong tuiga atong isirebrar na pod ang pagkatawo sa atong manulubos nga mao'y naghatag kanato og kinabuhi niining tawhanong kalibutan. Pinaagi sa paghatag nato sa kinasikasik ng mga gasa ngadto sa atong pinalanggang mga kaigsoonan nga labaw nang inahanglan sa atong makanunayong serbisyo ug pag-alaga. Kini nga atong pagpahigayon nga sa aktibidad nato karong gabiyona nga mulangway lamang kini sa atong kanunay nga panagdait, panagsinabtanay ug pagtimbayayong tali sa inyong mga higalang pulis ug sa atong mga higalang media sa dakbayan ug sa tibuok Northern Mindanao. Nga diin sa usa ka tuig nagkauban kita sa paghatag ug paghatod serbisyo publiko uban sa pagdala sa mga mahinungdanong balita sa atong mga kaigsoonan dili lamang sa atong Cagayan de Oro o sa atong Cagayanon kundi ni apil na iniini ang atong mga sigbit na lungsod o lalawigan na atong nakahatdan sa mainit o tinudanay nga mensahe sa balita. Ang inyong makanunayong partisipasyon o panaglambigit mao'y mamahimo natong susi sa pagkabot nato o kalampusan sa atong matumong o tinguha. Na walay lain kundi ni mao ang paghatag, pagkalagad o pagamuma sa atong mga kaigsoonan. Kiniusap, usap ka na kong kalampusan sa aspeto sa pamulis. Diyan ka mo, mga igsoon ko sa prensa, kanunay nga nahimo namong tulay sa pagpahibalo. Ngadto sa atong katawhan, may kalambigitan sa nagkalain-laing isyo o panghitabo din sa atong dakbayan. Pinaagi niini ang atong panaghigilay kanunay nga mapatigbabaw ug mas mamahimong muligon pa sa pag-abot sa panahon. Makanunayon kita sa pagpakita sa atong tinuod nga panag-ilugsunay alang sa atong padayon na pagkabot sa malinawon.